Hi guys, maing hapon mga matagkahoy guys, kay kaulan nun na. Kaulan nun siya guys. Ang kahoy guys. Ito ko ng mga fluido yan guys. Mahalang-halang na. Doon na digabog lang yung ibutang. Ikulong na niya. Kaya ron, di maglaag yung mga laagan. Upat na yung kulungan guys. Ay, sulit ka na. Duha po na yan nila. Dami isa. Kaulan nun guys. Mahalin karon dami guys. Okay. Ako na halingan dami. Ayun kasi na itong kahon. Kaulanon. Kaulanon. Stand guys na kapalit to sa hangin ng stand. Gagmay masundog ato guys. Gagmay atong mga kami kay magsunsunon kid kami. Man ko gid kaon na nimo.
Tanaw ta mo guys. Mucho sa kahoy dali guys. Masinunugan. Tantang avocado guys. Evergreen. Tapos siya guys. Anda guys. Avocado. Anak magkaon. May pan.
Itong to sa sapa nga version guys, kidako kayo. Kanila nila sa silong sa iyong papa ni Alan. Nga itagaan. Itagaan mo ni Juby sa avocado. Harvest mo siya. Pero mayroong bunga pa to. Daga silang silong. Nagkaming kay avocado mo tuming. Di man kapanin. Basta plato guys. Basta plato guys. Hindi kang plato. lang to. Ang mga pilasan? Ah, way ligo. Ikaw na si kuya na si Lula na eh. Ligo, ginapilasan na ligo. Ikaw na si Lula? Ikaw na si Lula? Ha? Ikaw na si Lula wala? Ako lang to sa motor karon nga nagubay ang motor. Ikaw na si Lula wala? Atay nang ka guys. Nakukab na si Relo na guys. Patay ha? Muna itong lutoon karon guys. Japanese cell. Ay, banisil, Japanese na noon. Yung kasaan ko na nagmaayo. Gihatag doon sa kapitan. Oo, ko kakaon na ni sukad. Snack me! Nakaon na lagi ka. Hatag mo ni Lula. Plamo ka wa kay snack. Wala bitaw. Kasi ko nagkaroon sa skulakan. Dami ako ang Guys, atong ang lutoon karon sudan sa panihapon. So, magluto tag Japanesil. Ako na ning hugasan og maayo, guys. Ha? Wala man, buhi pa man. Japanesil, banisil. Muna itong sudaan karon. Di na ito gataan kay gabi na. Pero yugasaan ko na naging guys. Pero ito pag na siya utruhan. Di patungod ko na sila ng host ganina. So naginit na kong tubig. Ako din na siya lunuran o batong. Gamay lang sabaw guys kay pasigdan niya mga bata mga on. Naman tayo na harvest, so ato lang na siya ipa kuan pag magkuan na. Di na to na siya, di na to naghimayon guys. Nana na siya ilunod na to. Mura na to na harvest guys. Gamay ra kay gamay ra na punuan. So na nang ka, na-isa kong nang ka ganina avocado. Libre na guys, kaya natas bukid. Guys, nagbukal na ang atong ininit. So, ato nang ukaban. Ato nang ilunod ang atong banisil. Kuan na lang itong panakot na guys. Ahos o tanlad. Humot na kay na. Narang batong hugasan na siya. Gani guys. Wako sukad nakakaon na ni man. Wako sukad nakakaon karon pa. Kami daw ni siya gataan pero kapoy gata-gata gabi na. Bukal-bukal na gid guys oh. Ako na hug. Ato na nailunod guys. Sinan na guys, gibit sinan. Atong tilawan. Atong tilawan guys. Pagkatamis. Pagkalami. Guys. Ito na nihaw asin.
Ihukad na kong batong guys, kaya dili malata. Guys, naluto na itong sudan sa panihapon. Ako nang gilunod na guys. Oh. Basoy. Naputay bulad. Si Alan, humana na siya kaon. Nagkaon og avocado. Ayan doy. Ay, danay. Sukas doy guys. Lang. Lang. Danay. Pakadulog. Aman. Iya ka balog kaon na ni day. Kapalo pa sa ko dana. Amay mong dag. Sorry ni si pagkaon. Ibu mo guna pagkaputulan na, diha agi pagputulan na. Mahirap ya. Tipon mo na. Ang tala ni suka nakakaon ng sudan guys. Iyo pa. Lain kilamay ko sa'yo po. May sulod. Uja lain sudan ay. Hmm? Uja lain sudan. Wala. Naradingo. Huwag ko na na. Naro. Di ko ikaw lagi. Ano, di pagkaon lagi. Masabawan ni Ding. Nagmay siya guys. Ako hipon. Kaso ka na nang nakakuha ng sudan guys. Katuntang hipon. Natag na mga ini. Ano kitong hipon na? Di na lagi ko kaon sa mo. Lain na kayo na. Man. Up! Hala! Wala ko na uli di ay. Ay. Ako mbigay ito iuli ganina. Kalimutan. Pag-try sa unay. Wa sila kasabot sa among sudan guys. Try sa ta guys. Patry ako ba? Siyo pa ba? Ika kuha. Gos mo lagi. Apa man ni? Deh, Kuha tira yan. supa mi. Tu. Dong, kinasundong. Baman di muka niya. Sabaray mo ya. Doon sa may nang ihi. Ay, ignorante. Nira, ulang mo siguro sa kaluto. Nga naman. Ang binigin na. Nagawas na. Pabukal-bukal ko na nang maayo eh. Pula lang siya na eh. Ano sa niya? Bata kasabot ani nga sudan guys. Dali sa loob. Pas kaning batong itong kaunon guys. Ay, gutom na ko na eh. Kani mo. Ano? Bulad. Na bola do. Gusto ko fish. Buang magalan ah. Tawan mo buang. Ano sa rin eh? Nay. Gos lagi. Dali ra lagi dang. Patay ng uban. Ah!
Dapat ko ako niya. Ya, sa dapat ko ako. Ya. Dapat ko ako. Nanay, oh. Hay, naku, naputol. Ano ba sintro niya? Naran yung ulo. Nagamay pa man na ginaa. Sila kasabot-sitan guys. Sama na ni. Susu ba na oh. Nami? Ano siya guys? Ano yung sabaw? Mabagli na sa siguro bagong dana na siya. Ninggong! Laug! Laug! Gutom na ko ito na. Ikaw na. Toto din. Ako kasabot sa amo ikaon guys. Kaya bulag sa muna tayo. Ba? Wala siya kasabot sa sudan guys. Aray ko, nay. Pero sabi sa bawami, lami ang sa bawami. Lami ang sabaw lagi. Bakit dagan kayo? Kamay, tuas na. Kuya kontrol ko sa rin hulog. That's right. Lami ang din. Wala ko kasabot. Ano kasabot? May pakaniding. Sabtan paniding. Ano ba natin sini? Awan masina na. Alam kayo. Lamas. Pasin ka, pasin ko kala. Gusto ko itong Pag-iwan, marunong anak sa...